Hello everyone, maayong buntag o maayong udto, maayong hapon kung asa man kadapit karon. Akong ikaingon, ang Ginoo magapanalangin kanimo na amang ka sa imong panimalay, na ama ka sa imong trabaho. Ang Dios kanunay magauban, magatipig kanimo. Ampo lang ta kanunay diha sa Ginoo, no, kinsa tong naay mga problema diha, ay simta na ay problema pero ayaw kabalaka igsoon. Padayon lang ta sa pagtuaw, pagampo diha sa Ginoo kung unsa man atong mga gihambin sa kinabuhi. Dili lang ta mawad-an og pag-asa tungod kay naatay Dios nga buhi gamhanan, ug siya ang nasayod sa tanan sa ato ang mga plano, mga nahitabo sa atong kinabuhi. Busa igsoon ko diha sa Ginoo, magkahiusa ta sa mga pagampo diha sa atong buhi nga Dios. Padayon lang jud sa pagpangalaga diha sa Ginoo, kay maura nay gusto sa Ginoo nga bisan unsa may mohapak ng mga problema sa imong kinabuhi kanako, padayon lang jud ta sa pagsangpit sa iyahang ngalan. Wanang ang Dios kanunay magapanalangin sa matag usa. God bless everyone. Bye bye.